Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Tutuking akong lawas. Mahimo balili ay paghubo niya sa kong tubangan. Arnel, mas nindot kong lawas og panit kay Candalia. Og mas magkahatag kong katagbawan nimo sa kama kiniya. Arnel, labaso tang atong kagahapon nga puno sa kalipay. Dili tapunin ang lawas ni mo ha. Naiba kong gimingaw ka sa milawas sa Arnel. Ang kunang ko, Arnel, please. Ang kunang ko. Mahimo ba? Unungan ang imong gibuhat ha? Arnel, tutuki ko. Tanawang akong lawas, Arnel. Naiba kong gimingaw ka ining lawasa. Oh. Arnel, please. Ang kunang ko, please. Lili ay kong tintala. Please lang. Arnel, hinamdumi ko noon sa takamalipayon din sa imong kama. Sa unang panahon, nalimot ka. Dugay ko ng gilubong sa kalimot ang itabo nato, Lili. Kung Dugay na. nalimot ka, ako Mabita mo, di ko magbalipayon sa kilala ni Jigger. Kaya ikaw ang napirme sa kunahuna, Arnel. Higapang akong dugan, Nagpaabot pa ini siya nimo. Ay, kalain na gyud uy. Laay na gyud ka din sa hotel. Naan na naman ko nga na-permi si Arnel sa kong dool. Naon sa naman kagit sila si Arnel ug Lily sa mansyon. Kansa naman kagibuhat ni Arnel karon kang Lily. Di man siya kumahimutang uy. Ang ako lang kung gipasakitan niya si Lily. Gusto, tawagan ko si Arnel. Kinala makasiguro ko nga dili niya pasakitan si Lily. Arnel, nagpaabot ka nimang akong lawas, Ayaw kong tintala ha. Wa ti ka tintala, Arnel. Gusto talaga hatagan pag-usap sa kalipay nga imong nakuha. Kika na ko sa una. Ako't mag-anak. Lili, amin akong cellphone. Hello? Lily? Ayaw magsamo ka si Arnel Dalia. Busy pa mi sa kama. Amin akong cellphone. Ay! Hinahinaya ko ba? Hello? Hello? Dalia? Dalia? Hello? Gi-off na niya. Arnel, dali na ba? Alay ko gikapa! May gibuhat sila si Arnel si Lily. May gibuhat sila. Kalain sa kong gibati, uy. Nga nakabati sa tingog ni Lily. Dili ko di makabaliban si Arnel sa kong kaluha. Si Arnel, dili ko mutubag niya. Nga ko gusto makabati siyang tingog. Dalia, tubag ako. Dalia! Arnel, naunsa ka naman? Nabayot ka na? Nga nung dili naman ka muhikap na ako. Mahimo magmuhilom ka diha, Lili? Ha? Si Dalia lang gitawagan mo? Oy! Di na tumutubag ni mo. Kaya nahibaw na siya nga doon na tayo Wa gibuhat. tay gibuhat, Lili. Wa! Mahimo bang dili ka manahog ni Dalia? Dalia, tubag ako. Tubag ako! Dili na lagi na mo tubag ni mo. Kalimti si Dalia, Arnel. Ni anak ko. May balik na ko ni mo. Og andam ko na ikaw silbihan. Andam ko silbihan ang talangsanga ko na buhat ni mo. Lahi nga liling mo ikauban karon, Arnel. Busaan ko na ko. Ay, lagi ko gikapa. Arnel! Asa na paingon? Arnel! Biset! Nahasol siya mo sila magkasulti si Dalia. Ha? Dalia? Dili ka na mahimong makapanawag dire. Ay, salamat. Salamat kami hunong na sa pagpanawag si Arnel. Ay, kalain kit sa kong gibati, uy. Sa kong nabati ni Lily. Nga doon na sila gibuhat. Pero di naman sa kuangin mo batik sa maini. Wagod mi tinudan na yung relasyon si Arnel. Usa ka drama lang yung paghitabo sa kinabuhi. Si Lily ang nanog. Hello? Mahimo
Pagdili ka naman nawag ni Arnel Dalia. Nakadisturbo ka na mo. Sorry, Lily. Tuwa na hinoon. Gisapot na si Arnel. May gawas na kay gisamok pinimo. Di ba usip patiyon sa kalalaki? Nga dili mahinayo sa sex? Sa puto ni! Busa! Ayaw nagpanawag dili. Ug pauli sa isla, Dalia! Nakadisturbo gina ko nila. Wala lang unta ko manawag. Nakadisturbo na noon ko nila ni Arnel ug Lily. Ano sa masap ko eh? Ano dili man ako kapugngan ng paghilak? Noon sa naman ko? Kinang tubago ni Dalia. Dalia, tubag ako. Tubaga. Kinsa nang gitawagan nimo, Arnel? Evon? Aka pa di? Kay baw ka? Gibastusan na kay kuan ng Lily. Naunsa man ka, Arnel? Nahibaw ka man unta nga may banabana nga killer og dagway ka ng bayhana. Pero ngano naapa man na sa imong kwarto? Oh. Miinom ka. So meaning, bugat ang imong problema, Arnel. Biyahin na lang ko din eh. Huwag ikatabang na ako sa kong problema. May ikatabang ko, Arnel. Oh, gusto. May katabang di ka. Sige. Tabangi ko nga mubalik ka na si Lily sa iyang banabana. Oh. Buhian na nimo siya, Arnel? Nakaw na, Ivan. Papahawa sa kong kwarto ka ng babae nga naadiha. Oh, wow! Kadali ko nimong nausap, Arnel. Sa una, mulaban ka gid anang Lily. Pero karon, imo na kong suguon sa pagdispatsar niya. Di na ko gusto dugang problema. Buhatang tanan nga mupahawa ka ng Lily sa kong kwarto. Hoy! Oh, nausa ka? Manguta na kag unsa ko? Ako si Yvonne. Nalimot ka? Ako ang mortal nimong kaaway, Ako Lily. si Toyo mo? Ni ako, aron sultihan ka nga gawas dinhi sa kwarto ni Arnel. Og layas. Ikay layas! Layas! Ay! Palayas sa kinabuhi naman niya dyan! Palaya! Oy! Miss Bon! Miss Lily! Puno ka! Puno na ang bugno ninyo! Kasi maabdan mo ba na purason? Patyot ka! Oy! Miss Ibon! Atras na lang! Atras! Ninawag na sab si Arnel. Saan sa katuyo ini? Hello? Ganong di man ko mo tubagon, ha? Og naniwa tubag man ko nimo. Makadisturbo lang ko sa inyong gibuhat ni Lily. Nagsilos ka? Wa ko magselos. Gibastusan lang ko sa inyong gibuhat. Ang kuna na lang nga nagsilos ka sa iyong kaluha. Wala ko magselos. Gilood lang ko ninyo. Og ayaw na panawag diri ha. Kasabot ka, Arnel. Lood mo! Lood mo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!